Himo sa Bugo City gituli sa wa mailing mga suspect. Pulis gipusil patay sa gisita nga driver sa lungsod sa Cebu nga. Juan Cebu sa mga Garcia mibiya sa United Nationalist Alliance ni Judge Omar Binay. Lalaki napaig sa sunod sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Maayong hapon, Sugbo ug Kabisayan. Nag-abot ang pundok sa mga supporters sa 5 ka presidentiables gawa sa University of Cebu kagahapon diin gipaygayon ang second leg sa presidential debate. Mga diehard supporters mipakita sa nagkalain-laing estilo nila sa pagpadayag sa ilang suporta sa ilang kandidato. Nagsunod sa aksyon si Jinky Rusit. Alas 2 pa lang sa hapon, nag-abot na sa gawas nga bahin sa UP Cebu sa Dan Gorordo Avenue ang pundok sa nagkalain-laing supporters gikan sa 5 ka mga kandidato sa pagka-presidente karong eleksyon. Namatikdan na labing daghan ng supporters si Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Tungod sa ilang kadaghan, naokupar nila ang katunga sa Dan Gorordo Avenue. Matag sakyanan nga moagi, pulos mo singgit sa pangalan ni Duterte, samtang way hunong sab sa pagbusina sa ilang mga motor ang ubang supporters sa mayor. Si Duterte, alis. Kailangan natin ang pagbabago. Kaya gusto namin si Duterte. Ubay-ubay sab ang supporters sa LP standard bearer nga si Mar Rojas. Nakapayong sila og color yellow nga may marka sa duha ka kandidato sa LP nga silang Mar ug Lenny Robredo. Gipahuwa matud pa kini sa barangay Lahog ngadto kanila. Apan si Nay Lorraine nagduha-duha pa kung si Rojas na bagyod ang iyang pilion karong Mayo. Kay sa akong kuan nga ganahan ko nila mo botar sa pagkakaroon. Wala man ko nakita ma'am nga kuan nga dautan. Sa to pa di pa ka-sure nga sila gid mo butaran. Di pasad ko ingon nga sure jud. Mihar usabog John Buell ang kampo sa paliw ni Senator Grace Go nga maoy nakakuha og atensyon sa publiko. Si Vanji usa lang sa miagwanta sa kainit sa panahon pagpakita siyang dakong suporta sa kandidatura ni Po. Ang ayan gyud nga may mong presidente kay nakita namo nga women empowered siya. Then may potential siya nga mahimong mother sa Pilipinas. Kining grupo sa mga nakapuwa mitambong gihapon sa debate bisan og absent ang ilang kandidato nga si Senator Miriam Defensor Santiago. Well, we're here to represent her. We're here because we believe in her capability to lead us. So, Miriam or no Miriam, we stand by what we believe in. So, we're here to represent Miriam. Apan na matikdan nga why supporter si Binay sa area ni adtong mga orasa. Nangabot lang sila pasado alas 4 na sa hapon, dihang gi-anunsyo hapit na magsugod ang debate proper. Apan mas nahugyaw ang mga tao, dihang miagi na sa dalan ng ilang gipaabot nga mga kandidato sama ni Duterte, Po ug Rojas. Tungod sa nagdasok nga mga supporters, nahukman sa CCTO nga sirhan na lang ang dalan pagka alas 4:30 sa hapon. Nag-abot sa bang grupo sa mga pulis ug militar nga maoy mitabang pagkontrol sa mga supporters. Wa magtuo ang traffic office sa syudad nga ingon niini kadaghan ang mga tawo nga motambong sa debate bisan og nahibaw na sila nga di sila kasulod sa UP ground. Ang pundok sa mga environmentalist miawhag sa mga presidentiables nga ilakip sa ilang plataporma ang programa alang sa kalikupan. Na seryosohin ang isyu ng environment dahil nakasalalay ang kabuhayan ng maraming kababayan natin sa malusog na kalikasan. At ito yung isyu na hindi natin masyadong naririnig sa mga debate at sa mga talumpati ng mga kandidato. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rusit, News 5. Correction, ang debate na hitabo sa University of the Philippines ug dili sa University of Cebu. Samtang ang mga mitambong sa presidential debate sa Subo natagbaw sa mga argumento nga gipasibaw sa ilang tagsa-tagsa ka mga kandidato. Kini giaksyonan ni Jinky Rusit. Dahil yan po ay para sa korte na lang po. Alas 9 sa gabi na dihang hingpit nga gitakupan sa TV5 ang ilang live coverage sa second leg sa presidential debate nga gipaygayon sa UP Cebu campus. Apan
apan daghan lang gihapon sa mga supporters ang wa mibiya sa UP grounds ug bisan na sa gawas nga bahin sa tunghaan. Gipaabot nila nga makita personal ang ilang mga kandidato. Si Florita Kahipe nga sa widescreen ra nakakita sa tibok debate miingon nga natagbaw siya sa mga argumento ug panghuna-huna nga gipakita sa mga kandidato karon. All of them have their own points, and then some of them have flowery speeches. Nagbinatuhay og mga baho nila. So I would like to have a president that would stand on his own will and his own personality and principles. Si Stephen Yu sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry usa lang sa gatusan ka mga live audience nga nakasud sa Performing Arts Hall sa UP Cebu. Alang niya, mas komprehensibo ang debate karon itandi sa first debate nga gipahigayon sa Cagayan de Oro. It's the debate is better than the first one held in Cagayan de Oro. Definitely, it's a lot of improvement, and we can see clearly the position and the stand and the platforms of the presidentiables. Sa pangkinatibukan, si COMELEC Chairman Andres Bautista mihulagway nga usa ka dakong kalampusan ang gipahigayong debate dinhi sa Sugbo. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. NPC Vice Presidential Candidate mibisita ni Tomas Osmeña dili aron mangayo og suporta gikan sa BOPK kundili isip usa ka suod nga higala sa pamilya. Si Edwin Cañete sa report. Walilabot ang politika sa pagbisita ni Vice Presidential Chis Escudero dito sa panimayan ni kanhi Mayor Tomas Osmeña niatong Sabado sa buntag. Gipasabot ni Osmeña nga suod nga higala lang sa si Escudero ug wa kini nagpasabot nga nangayo og suporta si Chis ngadto kaniya. Margot's the ninang of Chis in the wedding, and we're so honored by that, no? When you attend the wedding and you're being given that honor of being ninong, I mean, it's very special because Ang Vice Presidential nga si Chis Escudero, may klaro nga si Margot Osmeña usab ang nagluhod sa kasal nila ni Heart Evangelista. Gani wa niya igsapayan kung si Osmeña adto mo suporta ni Liberal Party nila ni Mar Rojas ug Leni Robredo. This is not a political visit, it's a friendly visit. I have gained a lot of friends in politics for the past 17, 18 years, and I have yet to lose one friend because of politics. Magkaibigan kami bago mag-eleksyon, bago ako tumakbo. Apan kus ganong sab nga mahayag si Osmeña nga dili gyud siya mosuporta sa kandidatura ni Vice Presidential Bongbong Marcos o na presidential candidate Jejomar Binay. his priorities, I don't like Bongbong to win. That's my highest priority. And I don't like Binay to win. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Hingpit na nga mibiya sa Partidong United Nationalist Alliance ni Presidente Jejomar Binay ang local party nga One Cebu. Kung ngano kinimoy atong sayran sa report ni Jinky Rosit. After a thorough deliberation with One Cebu, we are unanimous in our decision to break away from our alliance with UNA and presidential candidate Jejomar Binay. Kini ang hugtanong gipahibaw sa partidong One Cebu kaganiha sa gipatawag nila nga press conference. Hingpit na nilang gibiyaan ang United Nationalist Alliance ni presidential aspirant Jejomar Binay tungod sa giingon nga way klaro nga partnership nila og sa ilang partido. Si Winston Garcia miingon nga ang nakabot nga desisyon giuyunan sa tibok sakop sa One Cebu. Giingon nga daghang okasyon nga wa sila gihatagan og importansya sa una sa mga campaign sorties nila sa mga kalungsuran. But we do not agree that while maintaining this partnership, they can be talking to our political opponents. Number two, we do not also agree that they can do political sorties in the province without coordinating with us, without consulting us, or even inviting us.
Giklaro sa partidong One Cebu nga bisan og di na sila konektado sa una apan magpabilin silang higala sa standard bearer niini nga si Vice President Jejo Marbinay. Si 3rd District Congresswoman Gwen Garcia kinsa mo'y founder sa partido miingon nga pabili ng iyang suporta ni Binay isip usa siya ka miyembro sa United Nationalist Alliance. And I am not bolting the party unless the party will be disloyal to me. Already, ako na as a candidate, as a re-electionist in the 3rd District of Cebu. Lahi na nga istorya. Si Winston miingon nga wa pa sila mahibaw karon kung kinsa sa mga national candidates ang ilang paluyuhan. Sanglit tun-an pa nila kung free zone na lang o dunay usa ka presidente nga suportaran. Apan ilang gihimakak ang taho nga andam nilang suportaran ang kandidatura ni Grace Poe ug Cheese Escudero. We don't have any inclination to any national candidate yet. Matter of fact, we have always been preparing to run as a local party even without any national party support. Matod ni Garcia, napaybaw na nila si Vice President Jejo Marbinay sa nakabot nila nga desisyon karon. Alang sa Aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Gituli sa tulo ka wa pamailing mga lalaki ang usa ka dakong supermarket sa Dakbayan sa Bugo atol sa ilang pagbukas sa tindahan niadtong Sabado sa buntag. Kini giaksyonan ni Jinky Rosits. Atol sa pagbukas sa Gaisano Mall sa Dakbayan sa Bugo pasado alas 9 ang takna sa buntag netong Sabado, tulo ka wa mailhing lalaki ang giingong misud sa mall ug nagpakaaron ingnong customers. Apan kalit na lang kining mideklara og tulis sa kahera sa supermarket, dinadala niini ang kapin sa 100,000 pesos nga pangpanukli nila. Ang parking aid nga si Dab Kamay miingon nga nakita niya ang mga suspect nga daling misakay sa motorsiklo nga way mga tap-tap sa ilang mga naw. Kuan na pagpanggawas sa tao kay ni kuan man kanang ni nanyagit ba bomba lagi gano. Ang mga tao nagawas sa isano no barek panggawas niya. Bandar na silang motor. Dayon sibat. Nagtuo ang hepe sa Bugo City Police Office nga dili taga didto ang mga responsable. Apan nagduda sila nga posibleng dunay kontak sa sulod ang mga suspect tungod sa estilo nila sa pagbuhat sa krimen. The suspect no kung asa dito sa tulo na teller na open na kung asa ang kwarta ang murag pang sukli kuno na nila change money ang tawag nila diyan. They know kung asa. Pagkakaron, aduna nagihuptan nga mga persons with interest ang Bugo Police nga posibleng makatabang sa pagsulbad sa investigasyon sa maong kaso. Naglaro pasab sila sa pag-enhance sa CCTV recording aron maklaro ang naong sa mga tulisan. Alang sa Aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Moabot sa 3.8 million pesos nga kantidad sa drogas ang nasakmit sa mga pulis sa usa ka buy-bust operation sa syudad sa Lapu-Lapu. Si Ray Pasaporte sa detalye. Gipalitan sa grupo ni Chief Inspector Conrado Manatad, si Randy Aton og usa ka pakete sa gituuhang shabu. Apan nakurat ang mga kapulisan, dihang nakakuha sila dagko nga pinakete nga shabu nga nitimbang og 325.15 grams mga paraphernalia og usa ka armas. Sa interview sa news team si Aton nagkanayon gusto lang siya malipay ug magkahiu sa ang iyang mga silingan sa sitio Kaisco sa Barangay Mactan. Nagsugod siya sa pagpamaligya ni adtong Abril sa miaging tuig sa gamay nga puhunan hangtod ni anam ug kadako ang illegal niya nga negosyo. Nagtuo ang kapulisan nga gumikan sa kanunay nga checkpoint sa Barangay Mactan. Gitingob kini og hatod sa supplier ni Aton. Wala na ako giutang. Wala bitaw ako nagipatubo ko yung kuan ba sa mga bata bitaw. Di na katuan sir pero mao gani tinud ako mo dinay niya. Imo ning ikumpra. Palit ba? Palit ako na sobra tunga sa milyon. 525. Since nga daghan ang checkpoint, sumao ni nagtabo.
Wa sa listahan sa drug personality sa Mactan Police Station 2 si Aton apan nasutak nga sagad sa customer ni ini. Mga construction worker sa dapit. Buutan sa siya. Diya, ang iyang mga customer, kanang mga trabahante diya sa construction sa Newtown, muhangyo, sometimes 190 or depende sa iyang kalooy. Ingon pagi ka ako og permit, makalukatan pa lang. Sus, paminaw na ako. Makasulbad mo kunik problema, bisig di atong problema. Ha? Makasulbad og problema na di atong problema. Clean sa utok. Problema? Sa lain ambot pa ka pero para nako. Ano kita may dados bisyo, kita may nagdas bisyo. Alang sa aksyon Bisaya. May pasaporte. Ang problema na di ato. Patay ang usa ka pulis human kini gipusil samtang miresponde og alarma sa lungsod sa Sibonga. Si Jinky Receipt sa detalye. Patay ang usa ka pulis nga sakop sa Regional Anti-Illegal Drug Special Operations Task Group human kini pusila sa gikalalis ni ini nga si Richie Barcenas, 30 anyos, taga Barangay Ocania, Dakbayan sa Karkar, pasado alas 12 kagahapon sa sitio Kapusuan, Barangay Poblasyon, Sibunga, Cebu. Si PO3 Jason Yap giingon nga pauli na sa ilang Pinoyanan sa lungsod sa Argao, dihang gitawagan nga dunay armadong tao nga sakay sa usa ka Mitsubishi Strada. Matud sa mga investigador, gisundan ni Yap ang maong sakyanan tungod kay dunay reklamo nga hapit kini makadasmag og mga motorista. Daling nanawag og backup si Yap sa classmate ni ini nga si PO3 Renato Badigos nga naa madestino sa Regional Public Safety Battalion 7. Apan giingon nga kalit nga gipusil sa suspect nga si Barcenas ang pulis dihang nag-atubang na kini. Diya guys bintana, omnim naog si Barcenas. So, gilitsok pusil. Na rapid pagkapusil kay silit mo na pagkikuha. Si J. Andela Serna, live-in partner sa suspect miingon nga samtang nagsubay sila gikan sa Karkar paingon sa Sibunga, nasuko si Barcenas sa giingong mga abusado nga driver sa diyang iyang giserbatuhan apan di mo padaplin. Nakadesisyon ng iyang bana nga mo U-turn aron mobalik sa iyang agianan apan gibabagan sila sa auto nga itom nga gisakyan sa biktima. Abot na sa dugo ay kabuntan, marami na siyang kalagot pa na busina siya. Pag busina niya, dili impadaplin ang mga yung abusado ko kayo, ako yung siya gibadlo nga, ayaw, nagipatagas sa mong kalagot. Kaya kung padagas mong kalagot, ikaw naman po yung magsubang sa mong makasa lang ka na. Nakuha sa crime scene ang 9mm pistol ni Yap. Kasong murder, Comelec gun ban ug illegal nga paghupot og drogas ang ipasaka nga sumbong ngadto sa suspect. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Receipt, News 5. Hepe sa PRO 7 mihulagway nga kumpiyansa ra kayo ang pulis nga napusilan sa naka-enkwentro ni ining motorista kagahapon sa lungsod sa Sibonga. Si Ray Pasaporte sa detalye. Gihulagway sa hepe sa kapulisan sa Rion 7 nga kumpiyansa ra kaayo si PO2 Jason Yap, sakop sa Redsot 7 ug ang mga sakop sa Regional Public Safety Battalion sa pagtuo nga usa ka maayong tao si Richie Mendoza Barcenas. Except that we regret na hindi lang nag-ingat yung ating medyo naging complacent. That's my biggest regret as regional director. How I wish naging alert sila, no? Inassume nila na ito ay peace-loving na baka susunod naman, yung gano'n. Inassume nila na tahimik na tao. Kagahapon sa alas 11 sa buntag siyap gamaniho sa iyang sakyanan paingon muli sa ilahang Pinoyanan sa lungsod sa Argao. Iyang nasundan ang usa ka pick-up nga gimaneho ni Barcenas nga nakasaghid og motorsiklo. Hinungdan nanawag kini sa RPSB. Nihangyo nga mopahigayon og checkpoint. Sa dihang nakabantay si Barcenas nga nag-sit up na sa checkpoint ang mga sakop sa RPSB sa lungsod sa Sibunga. Suway kining nibalik sa agi, apan nababaga niyap sa iyang sakyanan. Didto na nahitabo ang pagpamusil sa pulis nga si Yap. Ideally, dapat may security, on guard, merong nakikipag-usap. Yung
part ng on-guard security, I think. So doon nagkaroon ng konting siguro nakakita ng opportunity itong suspect na tumalikod na yung isa. Tumalikod yung isang kasama. So kagad si Yap. Nakalitan ang mga kauban sa nahitabo kang Yap kinsa 5 ka tuig na nga nadistino sa maong buhatan. Gihulagway sa mga kauban nga gawas sa kamaayong tawo niini. Daghan na sabnig mga kalampusan. Di makalimtan sa mga kauban niini nga si Yap maoy gihimong pusher buyer sa miaging semana sa ilang operation sa Calamba. Diin nakaikya sinuon ang ilang target nga si Jerome Nabua. Apan nakuha ang 1.7 milyones nga shabu ug nadakpan usab ang sinugo niini. Katong last operation siya gitong main man na to, katong bayo-bayo to nakuha ba, katong latest operation namo siyang sa Birama, siya to pusher buyer na ato gigamit na nakakuha taga 150 grams. Si Jerome Nabua? Kato sir, katong operation sir. Si Jason Yap gikan man siya RPSB na kita na sa among boss sa una o sa amua na sa potential mo nagikuha na mo sa sarili shot. So ever since dagan na siya nahatag trabaho o natabang sa amuga opisina. Matud ni Gaerlan, ila karong tan-awon kun mo qualify ba nga hatagan nila og pasidungog ang pulis nga nakapusil kang Barcenas kinsa gibalhin karon sa Vicente Soto Hospital. Gihikay na sab sa PRO7 ang hinabang pinansyal nga ihatag ngadto sa pamilya sa namatay nga si P.O. Tuyap. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Nalangay ang presidential debate kagahapon tungod sa wa pagkasinabtanay sa debate rules din usa sa gidili ang pagdala og bisan unsang dokumento at tubangan sa podium. Nagsunod sa aksyon si Ryan Sorote. Andam na ang tanan sa ikaduhang presidential debate sa University of the Philippines Cebu Campus kagahapon. Taas ang linya sa mga live audience sa debate hall. Hugot usab ang seguridad o kinahanglan nga dunay mga identification cards. Bisan sa Commission on Election Chairman Andres Bautista, ang wa dayon makasud sa venue kaway ID. Pasado alas 4 na nangabot ang mga presidentiables gikan sa ilang holding area sulod sa campus. Unang miabot si Vice President Jejo Marbinay nga gisundan nilang Davao City Mayor Rudy Duterte, Marojas ug Senadora Grace Poe. Pinili ra ang nakasud sa debate hall nga gi-welcome ni UP System President Alfredo Pascual. Apan kalit lang nga mipahibaw ang organizers nga dunay kalangay nga nahitabo o nga ila pa kining gitarong. Makalabay sa dulan o sa kauras, migawas og dungan silang Duterte ug Poe. Mipasiaw dayon silang Duterte ug Poe sa mga live audience hangtod nga migawas si Rojas. Gusto ni Binay nga magdala og notes nga gisupak ni Rojas kay gidili kini sa COMELEC. Pagawas ni Binay, bit-bit na niyang iyong mga notes nga gibabagan sa debate moderator og News 5 chief Lucy Cruz Valdez. Giangko ni Valdez nga nasayop siya sa pagtugot ni Binay pagdaog notes og nangayog pasaylo. Congressman Toby called me up to ask whether the VP could bring notes. And in my earnest desire to make sure that all the candidates would be present, and not thinking that there was such a rule, I did say, I think so, of course. Huminga ako ng tawad sa amin si Lucy, sorry, kasalanan ko lahat. Oh, di ba ibig sabihin nun? Sinabihan kami na pwede. Huwag mo sasabihin na hindi kami pakipag-usap kay Lucy. Tama po yun, alam nyo. Huwag na dispensa sa amin. Dinin na mi-intervene ang COMELEC og may klaro nga gidili ang mga notes sa debate. At saka simple lang naman yung, kumbaga, yung pinagmulan, no? Yung pagdadala ng mga dokumento or notes. Pipila sa nisgutan sa debate ang korupsyon, buhis, peace and order, Coco Levy Fund o Yolanda Funds. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Nagmalampuson ang pagpangandam sa kapulisan alang sa hingpit nga seguridad sa gipahigayong presidential debate kagahapon. Ang detalye sa report ni Christine Gallego.
Gihatagan ni Police Chief Superintendent Manuel Garland, Acting Regional Director sa PRO 7, og performance rate nga 9.5 out of 10 ang iyang mga sakop. Bisan na labo sa COMELEC ningon nga nalipay siya sa gipakita nga seguridad sa mga pulis. Apan bisan niini, may mga kakulian gihapong nahitabo gumikan sa traffic. Tubag ni Garland, Well, we have to adjust. May mga supporters na siyempre gusto nilang ipakita yung kanilang strength in numbers. So talagang nagpakita sila doon. And nagkaroon ng konting inconvenience sa traffic. But otherwise, everything went on peacefully. That we will remind sa pikas bahin nakahaitan alert na usab mga kapulisan sugod karong adlaw alang sa paghandom sa Semana Santa. Duna ni sila police operation plan alang sa paggiya sa mga motorista aron malikayan usab ang kasamok sa mga simbahan. Mga assistance desk, yung mga marshals sa kalsada, we have an operation plan for that. Especially yung known tourist spots during Holy Week. Alang sa Aksyon Bisaya, Christine Galiago, News 5. Si JVR mo support we just bago na mo nadawat na si JVR mo suporta kuno kay Mayor Rodrigo Duterte sa report ni Ryan Sorote atong paminawon. Sayo pa lang sa buntag nagtapok na mga supporters ni Mayor Johnny V. De Los Reyes o ni Mayor Rodrigo Duterte sa Dakbayan sa Davao din ni sa City Hall sa Dakbayan sa Talisay aron sa paghangup nila o paghuwat o aron nila makita ang pag-abot ni Duterte karon din ni sa City Hall human nga misuporta na o mipadayag sang suporta si Mayor JVR sa kandidatura ni Duterte pagka-presidente niini. Human kini nga mibiya si JVR ang iyang tibok split sa Dakbayan sa Talisay gikan sa Liberal Party ni Marojas human nga gisnab ang iyang slate og si JVR atol sa political gathering sa LP dikto sa Dakbayan sa Mandawi og matod pa ni JVR nga angay niya biyaan ang mga nagluib kaniya og dinhi siya sa tawo nga kasaligan og tinuod nga leader nga mausoy Rodrigo Duterte og matod pa ni Mayor JVR nga bisan iyang gisuportaan si Mayor Digong iyang giklaro nga iya pon suportaan ang kandidatura ni Cebu Governor Junjun Davide og sa iyang running mate di si Vice Governor Agnes Magpali gumikan usab sa ilang suporta nga gihatag sa Dakbayan sa Talisay sa nakalabay nga 3 ka tuig sa iyang termino ug matod pa ni JVR nga iyang gipasalig nga uban ni Duterte magdadayt ang kalambuan sa Dakbayan sa Talisay sa ikaduha niya nga termino kung siya mapili pagbalik. Pultudo na gyud hasta kay Tano. Silang duha. Amo na lang parison jud, may nang parison. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Usa ka marijuana plantation ang gironda sa mga sakop sa Arsog ug RPS B7 sa Bukirang Barangay sa Danao City. Si Mariel Taiko sa report. Gironda sa mga sakop sa Regional Special Operation Group 7 o Regional Public Safety Battalion 7 ang gihong usa ka plantasyon sa marijuana nga naa nahimutang sa Barangay Langgosig, Bukiran Bahin sa Dakbayan sa Danao niadtong Sabado pasado alas 5 sa buntag. Usa ka concerned citizen ang mitaho sa ilang buhatan kalabot sa maong plantasyon sa marijuana nga naghatag og kabalaka kanila. Milanat og usa ka buwan ang surveillance nga gihimo sa mga otoridad pagtinos sa kamatuoran sa maong taho. Long month surveillance. Kasi kita mo naman kung gaano kahirap yung terrain dito. Kaya hindi namin basta masiro. So, meron namang tulong ng mga concerned citizen na nagbigay sa amin ng informasyon. Kaya na-locate natin. Gumikan kay positive ang maong report, ilang gironda ang maong lugar bisan pa sa kalisod sa maong agianan diin mi resulta sa pagkasakmit sa Dulan 950 kapunuan sa marijuana. Hindi ko pa alam yung value niya. Kung titignan mo yun, natin yung ano niya, yung kung ilang kilo yung aabutin niya. And yung dangerous drug board ang magsasabi niya kung ano yung street value niya. Apan ang suspect, daling nakaikya suman makabantay sa mga otoridad.
Padayon karong giila sa mga pulis kung kinsa ang tagiya sa plantasyon sa marijuana nga hugot nga gidili sa balaod. Alang sa Aksyon Bisaya, Mariel Tayco, News 5. Usa ka gatos ka balay na ugdaw sa sunog nga nahitabo sa barangay Lawaan, 3, syudad sa Talisay. Nagsunod sa aksyon si Ryan Sorote. Alas 10:15 miulbang sunog sa sitio Pungsod, Barangay Lawaan 3, Dakbayan sa Talisay, kaganyang buntag. Daling nakadisponde ang Talisay Fire Station apan paspas nga nakadako ang kayo o gumikatap sa mga balay nga ginama sa light materials. Nag-ihay sa pagsalba sa ilang magamit ang mga residente. Daling nahurot ang tubig sa mga fire trucks nga may nakaingon sa bagdako sa kayo. Giisa sa Task Force Bravo ang alarma sa sunog, una nangabot ang mga bombero sa lungsod sa Mindanilla ug Dakbayan sa Sugbo. Pipila ka higayon nga nidako pagbalik ang kayo tungod sa kagamay sa mga fire trucks, kagipot sa daan, kainit sa panahon ug pag-usab sa direksyon sa hangin. Dunay 5 anyos na na-report nga nabiktima sa sunog apan nasuta nga di kini tinuod. Gipangita na sa inahan man karon. Wala nila nakitaan nga to, nakaging naman ang bata. Sunog yan. Sunog din ang bata. Kita kate. Anak na idama. Namatay. Alas 11:40 na fire under control ang sunog ug pasado alas 12 na kini na fire out. Sa balay ni Farima Colis nagsugod ang sunog, din bana sa bumbero nga miabot ang danyos og 400,000 pesos. Miboto nga butane canister ang gituhuan nga nakaingon sa sunog nga gi-verify pa sa bumbero. Ang luna nga nasunugan, gingon nga iya sa pamilyang Tinongs. Butunta sa mga residente nga himuon nag-socialized housing ang dapit apan way tubag ini ang nanaiya sa luna. Dere lang tagiya nya private man gud nya kare dere lang tagiya ang kaning pika side mo rin hatag og donation. Gawas sa kabalaka sa pagkaugdaw sa ilang mga balay ug mga kaptangan, gikabalakan usab karon sa mga residente dinhi sa Barangay Lawaan 3 sa Dakbayan sa Talisay kung makabalik ba sila sa ilang mga luna. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Ug mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon o konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!